Alam mo, miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lowbat ka. Ang pag-ibig mo Ay, si Ma'am Aset. Ay, ang buntag, Ma'am. sa isip mo. You, my love, lowbat na. Wala nang kwarta. Delivery sa mga anak. Na, tatay, lighter mo. Sa isip mo. Ako sa puso. Ikaw na lang sa balon. You, my love, kumusta ka? Kilain naman ako kung ako. You, my love, kumusta ka? So, kantahan. Kantahan ka na mo. Wow! Kuan ang kuan ko pinukon. Payo na lang pero magaw. Surprise birthday, oh. So, atong kantahan si Ma'am Aset og belated ay belated happy birthday. Dere ni kay parang kan. Wow! One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish ha. Okay. Blow the candle, man! Sige, blow the candle, te. Ako soltero na ako espeto na. Na, unya, unya. So, ako sa basahon ang message. Pinay ta muna. Mao ni ang message sa gahatag nga surprise, Ma'am. Hi, Mama, happy 60th birthday. Pasensya na kaayo kung na-late na. Kay bagyo man kaayo. Late na jud kayo ni kay 29 imong birthday. Ma, Mama, hope mapasaya kita kahit simple at gamay ra ni akong sorpresa nimo. May man laman pambili nimo og haplas o vitamins. Kay sigig sakit imong lawas. Gusto lang kitang mapasaya, Ma. At sorry kayo kung wala kami tanan sa imong birthday. 12 mi tanan imong anak na wala join sa mismong 60th birthday mo. Sa unta man, Ma, layo man kayo minimo. Daghan pod kayo mi kay kog anak para mouli. Alam mo na daghan kayong pamasahian. Sa unta man, pobre raman imong anak. Mama, tagaan na ka sa Ginoo og taas pang kinabuhi at sana alisin ang imong gipamati sa imong lawas karon para dili nimo sige indahon adlaw-adlaw ang imong lawas. Mama, kung dato lang ko 60,000 jud akong pahandoy ni surprise diha nimo. Sa unta man, Ma, malas man kayo ko pagkaanak nimo. Kaya akong pangandoy na matabangan ka at gubinhawa ang buhay mo. Wala jud natupad, daghan naman kog anak obligasyon. Mahal na mahal kita, Ma. Ingatan mo lagi ang iyong sarili. Kain ka nga healthy pagkain. Busog next birthday nimo. Basog next birthday nimo. Pohon makauli kami. Maliit lang na to akong regalo pero gikan na sa akong kasing-kasing. I love you so much, Ma. Amping kanunay diha. Ha, ayaw sige kagool og hilak permi. Lang dapat permi lang kang happy, Ma. Okay ang imong heart. Hulaan mo muna, Ma, kung kaninong galing nga sorpresa sa imong mga anak nga 12 ka buok. So sa imong palagay, te, kinsa na igahatag nimo ana? Sinuse. Kung mahulaan mo ba, nagikan ka nako, nagmamahal mong anak, Manilyn Baryanha. Barnayha. Barnayha. Si Marilyn di ay. Manilyn Barnayha. Si Marilyn di ay. Nagdoble. Nagdoble na gihatag na ako ang taon. So unsa may imong ma-message ni Mama Manilyn sa iyang gi-surprise nimo? Dahang salamat. Oh. Dahang salamat, anak, Manilin Bernaya, sa imong pagkamangihatagon ng mga pagkamangihatagon. Bisa dagat, anak, pero imong yung gipahati, pero sorry na lang, anitulo akong luha. Luha ni Kalipay nga kadaganan kita manghatag na ako. Bisan pobre na imong kahintang, kung daganan kita nga ipanghatag na ako. Wala dahil kayo salamat, anak, inapaw na ako sa kinabuhi, yung imong mga anak, nagkapit kayo mga patawad. O sa imong bana karon nga mahinaot mo sa lain ka adlaw makatigo mo nga mapakasal na jud mo. Kay bingkas buhi pa ko. O dahang salamat sa imong gihatag nako. O mama nimo ni. Aset. Then unsa may imong wish, ma'am, sa imong birthday, ka 60th birthday? I wish nga ipangayon ako sa kaitas-an sa Ginoo nga mawala yung taon akong sakit nga makadangog na jud kog lakaw. Kalipay sa Kaya ako ligod ako tapunan nga mulihok-lihok pero mulihok-lihok naman yung gani bisan ako gibati. Munang ako lang gipas Ginoo nga dako og tas kinabuhi nga maayon ang tani ako mga ako sakit ako pati silakaw. 100 years. Kalipay sa Then ikaw, sir, unsa may imong wish sa birthday girl? Salamat, taon my love. Hihi. Oh, pagkalakaw ka. Mas bintahan. Oh, bintahan yun, ano nga. Salamat ito sa itong mga anak. Then unsa may imong message, sir, ni Ma'am Manilin? Manilin, salamat, thank you. Sige, ang message sa sorpresa de Negros, ma'am, is manghinaot mi nga daghan-daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi, ma'am. Ako ako kanu si nila nya kamalin di ay. Humana mo kuno gahata nga ni birthday ana to ng birthday ni kumili padalaan ni Tabana para litson unya wa mo litson kay ginawa ko. So, magpasalamat po mi ni Ma'am Manilin, ma'am, kay nisalig siya gapadala siyang kwarta para nimo. Kana imong kwarta, ma'am, is 3,000 ra gyud na pero dako na kayo ng kantidad, ma'am. Then salamat ni na magpasalamat min sa imong pamilya og wish ra namo nga daghan pang moabot sa imong birthday og stay healthy, ma'am. Mayo ra panglawas nato makakaon na ta og magpasalamat ta nga safety ta sa bagyo nga niabot og nang happy 60th birthday, ma'am. Mao na na, God bless you. Thank you, ma'am. Kani mo Manilin. Uban ni imong bana o mga anak. Nga manghinulaon ay kanako. Lahat ay kang gihatag nako. Maulaw na dali. Kay wa kay tanaw imong bana lang. Nga ikaw mahino sige hatag nako. Tanay hatag ko na nako. Ako rin. Gusto ako kita po ko dito in pa akong bata kini ko kailang may hatag. Lakit ni diri ko nga madyan ako. Ako ni tampo ni sa akong anak ko. 50 mil yun. 50 mil. Oh, dito sa Sanay. Yan. Dili ko na nga mga anak sila kada bulan. 1,000, kung anak ko 1,000.